Laing duha ka mga individual ang gipasidunggan sa Barangay Mabolo tungod sa pagpakita og talagsaong kaisog atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4. Gawas sa mga giisip nga bayani sa liluan, silang Christian J. Abarquez sa Lagtang Talisay ug Anhing Luwencio Magpuyo sa Pitos ang giila na sab karon tungod sa ilang sakripisyo. Tunga-tunga sa kusog nga pagbaha sa Lagtang, mihimo si Abarquez og makeshift bridge aron makalabang ang pito niya kasilingan. Wala jud kay ako gipla akong kuan na to nasa una is kung ako nasa una to is makasave jud og kuan kinabuhi sa tao. Sama sa gipasidunggan ni adtong miaging semana nga si Joshua Sandal, gitaniagan sab ni Barangay Captain Attorney Daniel Francis Arguedo si Abarquez nga mahimong kabahin sa SMART team sa Barangay Mabolo isip responder. Butang nga gidawat sa Batan-ong Bayani. Lipay sa ko nga si Christian available na siya for work. Kahayro ni nato sa ining barangay duha being part sa tuang SMART team. Samtang gipasidunggan usab ni Anhing Luwencio Rico Magpuyo ang 53 anyos nga bayani sa Pitos. Nakabsan siya og kinabuhi human sa pagluwas og 17 ka tawo, lakip na niini ang mga bata, idaran ug usa ka 2-week-old nga baby. Asoy sa iyang kapikas nga si Rosalia nga samtang nagpadayon sa pagtabang iyang bana, nabanlas kini sa kusog nga bulog sa tubig baha. Si Rosalia ug iyang anak mao'y personal nga midawat sa pasidungog alang kay Luwencio. Unya mo'y nasakripisyo nga kinabuhi aron lang maluwas no ang kadaghanan kay siya nagpabuhat gina siya hagdanan, magpasalamat jud mi ni Rico nga didto mi nakaagi sa iyang hagdanan nga gibuhat. Agig pagtabang sa nebiyaan nga pamilya ni Luwencio, full scholarship alang sa mga anak sa pamilyang Magpuyo ang gitanyag sa Barangay Mabolo. Mag-take ko lang. Justice sa mga tao lang. O din ang may reason nga nung ganahan ko. Kini si Victoria Diana, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.